May gabi ka natong tanan, ang Diyos maayo ka natong tanan. Karong gabi yun ang mga igsoon kita, magatoon sa pulong sa Ginoo, pinaagi na ini mga igsoonan, makahatag ka nagdungag ka natong pagdasig, labi na sa itong pagpangalagad sa itong buhi nga Diyos. Sa itong pagpadayon, mag-imbitahon na ito ang presensya sa Ginoo, o kita mag-aampo diha kaniya. Hallelujah. Labing gamana na mo na buhi nga Diyos, dagan salamat, Ginoo, si mong kaayo sa mong kinabuhi. Labi na karuntak na ugad kami, magatuon si mong pulong, usap ugad kami, makadawat na podog, langit nung kaalam. Makadawat mi og pagdasig Ginoong Diyos sa mong pagpangalaga diha kanimo. Nasayod mi Ginoo ang kalibutan, grabe ang sitwasyon, grabe ang kalisod. But Lord, ikaw ang Ginoong Diyos nagkakanunay, naghahatag ka na mong dungag nga kusog. Karon nga gabi, Ginoong Diyos, abrihi tanan amo sa labutan. Nga din Lord, makadawat yun mi Ginoo, og madasig na pod mi, og makasabot mi sa mong pulong na mong madungog karon nga gabi. Makausap ugad, dihugi ang matag-usa, kung asa man sila karon ugad, asa man meron Lord, ikaw Ginoong Diyos, makiguban ka na mo. Dagan salamat in Jesus' name. Amen o amen. Hallelujah. Mga igsoon, kitang tanan karon sa atong kinabuhi, makaingon gyud ta o dagag pagsulay may tabo sa atong kinabuhi. Usahay, makaingon ta, unsaon na to pagkahibalo kung unsa gyud ba kamaayo ang Ginoo. Ang akong topic karong gabi o na mga igsoon, atong pagatunan ang pagkamaayo sa Diyos. Balikon ako usahay, dili makalimot usahay, makapangutana ta nga Lord, sa among sitwasyon karon, asa ba nabahin sa among kinabuhi nga maayo ka? Karon gabi o mga igsoon, usabon ko ato ka na pagatunan. Kung bit-bit ninyo yung Biblia mga kaigsoonan, paliw ko abri diha sa Salmo. Sa Salmo kapitulo 34. Ug atong pagabasahon mga kaigsoonan, ingon pa diri. Daigon ko sa kanunay ang Ginoo. Dili ako muhunong sa pagdayig kaniya. Pasidunggan ko ang Ginoo tungod sa iyang mga binuhatan o ginaot nga ang mga dinaog-daog mamati og malipay. Uban kamo kanako sa pagdayig sa Ginoo. Magiusa kita sa pagdayig kaniya. Nagaampo ako sa Ginoo og gitubag niya ako. Hallelujah. Giwagtang niya ang tanan kong kahadlok. Amen. Magmalipayon ang mga nagasalig kaniya og dili gayud sila maulawan. Mitawag ang kabos sa Ginoo, gitubag niya kini og giluwas sa tanang kalisod. Ang anghel sa Ginoo nagabantay sa mga nagatahod sa Ginoo og muluwas kanila sa tanang katalagman. Sulayin ninyo og inyong makita kung unsa ka maayo ang Ginoo. Bulahan ang tawo na nagadangop kaniya. Amen. Tahoran ninyo ang Ginoo kamong iyang matinud-anong katawhan. Kay ang mutahod kaniya dili gayud makabsan sa tanang niyang gikinahanglan. Ang mga leyon mahimong makabsan sa kalanon o maggutman. Apan, ang mga nagadangop sa Ginoo, dili gayod makabsan sa maayong mga butang. Hallelujah. Dali, kamong buot magtuon, pamatian ninyo ako. Tudluan ko kamo sa pagtahod sa Ginoo. Buot ba kamong makaangkon o buot ba kamong makaangkon o taas na kinabuhi o magmalipayon? Likayin ninyo ang pagsulti og daotan og ang pagpamakak. Likayin ninyo ang daotan og buhata ang maayo. Tinguhaagayod ninyo ang pagkinabuhi nga malinawon uban sa inyong isig katawo. Nagabantay ang Ginoo sa mga matarong. Amen. Og nagapamati sa ilang pagpakitabang. Apan kasilagan niya ang mga nagahimo og daotan. Laglagon niya sila o dili na sila mahinumduman pa sa mga tao sa kalibutan. Nagapakitabang kaniya ang mga matarong o dunggo niya sila. Iya silang luwason sa tanan nilang kalisdanan. Duol ang Ginoo sa mga napakyas. O luwason niya ang mga nawad-an o paglaom. Daghang mga kalisod ang muabot sa kinabuhi sa taong matarong. Apan, luwason siya sa Ginoo gikan ni ining tanan. Bantayan gayod siya sa Ginoo
o wala gayoy bisan unsa sa iyang mga bukog nga mabali. Ang mga mabuhat og daotan maura usab ang mupatay sa mga tawong daotan. Silutan sa Diyos kadtong nisalig sa mga o nasilag. Silutan sa Diyos kadtong nasilag sa mga matarong. Luwason sa Ginoo ang nagaalagad kaniya, ang tanan nga mudangop kaniya dili silutan. Amen. Hallelujah. Ang atensyon o nagalantaw ang Diyos sa mga nanawag o nagasampit kaniya. Bisan kung naghatag nagpamaagi ang Diyos sa paglikay gikan sa kasamukan o sa tabang sa mga oras sa kasamok, makasiguro kita nga kanunay siya nakadungog o mulihok alang sa mga nahigugma kaniya. Amen. Ang konteksto ni ini atong gibasa sa Salmo 34, mao ni isa ka salmo ni Haring David o ni David nga magkalagiw gikan kang Saul. O nakita niya iyang dalan sa kampo sa pang-Palestihanon. Na siya na sa Palestihanon na siya sa natubangan ni Abimelech. O samtang naa siya sa tubangan ni Abimelech, nagpakaroningnon siya nga buang aron dili siya mahimong hulga sa mga Pilistino. Ato sa kini nga oras nga layo siya sa iyong mga tao, naluya siya, naluya si David mga igsoon. Kini nga salmo ni David nakahatag og pagdasig kanato og giawa kita, labi na sa niining mga kalisod nga panahon, nagdasig kini kanato na magtawag sa Ginoo. Aron atong i-invite siya sa atong kinabuhi. Ato siya ang masinati sa pinasahi nga kinasaritian sama sa mga nasinati ni David. Amen. Usaw-saw kini kasalmo ni David nga nag-testify siya kung unsa kamaayo ang Diyos sa iyang kinabuhi. Sa versikulo 8, atong mabasa, sulayinin niyo og inyong makita kung unsa kamaayo ang Ginoo. Ang pagtilao o pagsulay o masulayan o pagtanaw sa kamaayo sa Ginoo, wala magpasabot o susihon ang mga kredensyal sa Diyos. Pasabot ni ini mga igsoon nga kini usa ka mainit nga imbitasyon. Ginaimbita kita mga igsoon nga muduol kita diha kaniya sa atong Diyos. Amen. Buhato nato ang una nga lakang, unsa nga lakang ni mga igsoon pagka masulundon sa pagsunod sa Diyos. Obedience. May baluan nato nga siya maayo og buutan nga Diyos. Kung gisugdan na nato ang kinabuhing Kristiyano, ang atong usay, ang atong kahibalo sa Diyos gamay pa og dili kompleto. Pero samtang nagasali kita kaniya, adlaw-adlaw masinati nato kung unsa siya kaayo o ginahinay na atong mahibaluan kung unsa ang Diyos sa atong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Sa versikulo 10 antod sa versikulo 9 antod 10 nagaingon, tahura ninyo ang Ginoo kamong iyang matinud-anong katawan. Kay ang matahod kaniya dili gayud makabsan sa tanan niyang gikinahanglan. Mga liyon mahimong makabsan sa kalanon o magutman. Apan ang nagadangop sa Ginoo dili gayud makabsan sa mga maayong butang. Amen. Hallelujah. Sa una, mahimo nato mapangutan ang pahayag ni David tungod kay kulang kita sa daghang mga maayong butang. Dili kini saad nga ang tanan nga mga Kristiyano adunay tanan o makuha nila ang tanan nilang gusto. Hinoon kini ang pagdayig ni David alang sa kaayo sa Diyos, sa tanan nga nagtawag sa Diyos sa ilang panginahanlan. Ingnon ta mo sa tinod mga igsoon og pagatubagon kita o pagatubagon sila sa Diyos. Usahay wala na to damha nga moabot ang atong ginapangayo sa pinasahi nga pamaagi sa Diyos. Amen. Maabot ra din na mga igsoon. Hinumdumi nga nahibaluan sa Diyos kung unsa ang kinahanglan nato og ang atong lawom nga mga panihanglang espirituhanon. Bisan kung daghang mga Kristiyano ang nagaatubang sa mga dili magwanta, kuyawa no, sa mga tubang na dili magwanta na mga kakubos o kalisod, sila gihapon
naa sila igong espirituhanon nga pagkaon o nourishment og makahatag og dungag nga kusog aron mabuhi alang sa Dios. Maanaa kanimo ang tanan nga kinahanglan nimo. Igo na ang Dios, God is enough para sa atong tanan. Kay ang pagkaamaayo sa Dios, andam siya mutabang kanimo o mutabang nimo igsuon sama kang David. Hallelujah. Hallelujah. Nasa sa tinuod lang mga kaigsuonan, ang Ginoo dili jud siya layo kanatong tanan og andam jud siya mutabang diha kanato. Kung imong gina maimbita nga wala kanimo ang tanan, nabalo ko mga igsuon nga ang Dios dili jud siya mulayo kanato. Ang atong siguro kung makasinati ta mga igsuon, makapangutana ta inaning mga pangutana, kinahanglan ba gyud ba nako kining butangan ni? Ang mga inaana ba na usay maka kuanta no, makapangutana ta sa kamaayo sa Ginoo, usay maka pangutana ta, kinahanglan ba gyud kini kaninga butang o makamaayo ba gyud kini kanako? Or kini bang gusto nga panahon aron maangko nako ang akong gitinguha? Kana na mga pangutana gyud mabot jud kana kanato. Bisan ikaw o bisan ikaw siguro kitang tanan kanang mga butang nga kinahanglan to. Yes, mingon jud taguo. Kinahanglan ako ni karon nga panahon, uy, isa gyud dili. Sa tanan nga mga pangutana, makaingon jud taguo. Gitugutan ka sa Dios nga moadto nga walay makatabang kanimo. Usay maka buta sa isa ka lugar nga makaabot ta nga walay makatabang kanato. Pero gialaw na sa Ginoo, pinganuman man ang Dios mismo ang mutabang kanato. Tingali gusto niya nga mahibaluan nimo o nato nga siya ang Dios nga labi nimo nga kinahanglan kaysa matuman ka sa imong mga gusto o mga gitinguha. Kana gud mga igsoon nga tagantag mga gitinguha pero gusto jud sa Ginoo nga siya jud sa iya jud ta mudangop na makabalo jud ta nga dili lang sa atong dungag nga kusog mabuhat ato ng mga butangan na kundili pinaagi pod sa kusog na gihatag sa Ginoo diha kanato. O kana mga igsoon makatestify ta nga maayo jud ang Ginoo. Apag ang mga ayo sa Dios dili lang sama sa mga butang nga maayo. Kung gamito na to sama sa cellphone na to, maayo rana kung naatay load. Makakonekta sa wifi o dita, kung walay signal, wala rapod ang kamaayo. Nana. But pasabot mga igsoon, dili lang ang pagkamaayo sa Ginoo, usay gamito lang na to sa kinahanglanon lang dyan na to. But akong ipay, ibalo sa inyo sa atong tanan karon mga igsoon, nga ang kamaayo sa Ginoo, dili lang sa panahon na kinahanglan na to siya. Ang pagkamaayo sa Ginoo, kanunay yun na mga igsoon. Na muabot ka na to. Naarad yun na diha ang pagkamaayo. Dili yun na mawala. Kung gisgutan na to ang kaayo sa Dios, ang Dios dili maayo tungod kay siya mapuslanon. O dili siya maayo kung itandi sa ubang mga butang. Maayo ang Dios og siya ang tuburan sa tanang maayo. Amen. Siya ang tuburan. Ang Dios mao ang gikanan o ginikanan, gigikanan sa tanang kaayo. Amen. Mga igsoon, unsao na to pagkaibalo sa pagkamaayo sa Dios? May mga nagtuo ka, magtuo kita siya sa kaayo sa Dios apan naibaluan ba nato kung unsa ka, unsa pagkabalo, unsa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi o sa imong kaugalingon. Hibalo eh kung unsa nimo masugdan ang pagsinati nini alang sa imong kaugalingon. Unsao mga igsoon, ang atong Dios maayo na Dios kung nakaila ka kaniya og nahigugma kaniya, makabalo gyud ta nga maayo siya. Dili lang kagahapon, hindi lang karon, pero hangtod sa kanturan maayo siya mga igsoon. Sa atong labing maayo na adlaw, bisan pa sa dili maayo na adlaw, maayo siya nga Dios. Kung may baluan na to ang mga kahimtang sa kinabuhi, kung wala na to masabtan, nagpabilin siya na maayo igsoon og dili siya muusab. Sa tinuod lang, kung walay siguro kadautan, walay mga sitwasyon sa itong kinabuhi nga nakaingon ta nga dili maayo, dili kung mahitabo na sa itong mga igsoon, may baluan po na to unsa ang maayo. Kinanglan makasinati gyutag dili maayo sa itong kinabuhi. Para kung maabot to ng panahon, makasabot po ta unsa kaayo ang Ginoo sa itong kinabuhi. Muna, makasabot yun ta. Kaya nga naman, natin mga kasanitian nga dili maayo, pero ang Ginoo andam muhatag siyang kaayuan. O, handam siya magbuhat o maayos sa itong kinabuhi. Amen.
Sa bersikulo 8 nagaingon, sulayin ninyo og inyong makita kung unsa ka maayo ang Ginoo, bulahan ang tawo na nagadangop kaniya. Amen. Hunahunara ang kalainan tali sa pagkahibalo bahin sa usa ka butang og pagsinati niini alang sa imong kaugalingon. Kung imong natilawan o nasulayan o nakita ang usa ka butang, dili ra kini usa ka butang nga imong nadungog. Tinuod na mga ison o gituuhuan. Tinuod na mga ison, kini usa ka butang nga imong nasinati. Mahimo kang makapamatuod o makatestify ka kung unsa gyud na katinuod. For example, mga ison, kaning prutas nga durian. Dagag mga katawhan ani nga dili mukaon kay tungod sa iyang amoy sa baho. Usako ani mga ison nga tuuna dili mukaon aning prutasa. Pero kay maulagi baho. pero akong nakita na enjoy man akong mga kauban, mukaon akong mga higala og naga-imbita sila sa akoa. Ngayon sila alidri, balami man kaundri, ngayon sila sa akoa. Pero ngunahon akong anong, mukaon kong baho man na. No? Baho, saan man ang prutasay. Pero diyang, sa diyang napugos kong mga egsoon, sa napugos ko, ni kaon ko. Lami gyud ay ang durian. Usay sa akong una-una wala lami kay dili na siya lami kay baho man, pero akong nasabtan kung akong makikapan o matilawan diha na ko mahibaloan nga lami gyud di ay. Sama pod sa pagkamaayo sa Ginoo sa Dios. Yes. Kabalutan na maayo ang Ginoo. Pero kung dili gyud nato masinati ug masulayan iyang pagkamaayo, kutob rata sa nakabalo na maayo siya. Mao siguro sahay dili kita makapamatod sa kaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Tingali nagtuo ka igsoon o nagtuo ta to ka na nga ang Dios maayo. Amen. Apan dili ka siguraduhan nga maayo siya. Maayo siya kanimo o maayo sa atong kinabuhi. Sa pamilya, obsan pa sa atong kahimsog, sa atong panalapi, usay makaingon to Lord, grabe pagsulay. Usay dili na to na masinati ang kamaayo. Tingali na baluan nimo siya nga naghatag sa maayo og hingpit sa nga mga gasa. Og nakita nimo na kini nagalihok sa kinabuhi sa uban. Dapat pod sa ato pod mga igsoon. Dapat makita na kay ang kaayo sa Dios dili moabot o kanusara moabot. Kanunay siya buutan. Gitinguha niya nga panalanginan ka, ayuhon ka, hatagan ka og mapauswagon nga kinabuhi sa kaadlaw-adlaw nimong pagkinabuhi. Amen. Hallelujah. Kani kung wala ka nakasinati sa mga panalangin sa Dios sa tanang bahin sa imong kinabuhi, bisan pa sa gagmayng parte sa imong kinabuhi, panahon ng mga igsoon nga atong baguhon, no? Sa pagbago, panahon na para may baluan nato o masulayan nato ang kaayo sa Dios. Pinaagi niini na mga pamaagi. Una, baguha ang imong unahuna sa kaayo sa Dios. Amen. Sa Roma 12 kapitulo 2 nagaingon, ayaw kamo pagsunod sa mga gawi sa mga tao niining kalibutan. Tuguti ninyo ang Dios nga mubag-o sa inyong hunahuna. Aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios. Kung unsa ang maayo, hingpit og makapahimuot kaniya. Amen. Siguro atong mauna-unaan na nahibaluan na nato kini og ato nang nakita sa una sabtan ang kamaayo sa Dios. Pero kung gusto gyud nato makabalo kung unsa siya kamaayo, tuguti ang Dios na mubag-o sa atong hunahuna. Amen. Hallelujah. Para mas may baluan pag yun nato o nato kung unsa siya kamaayo na Dios. Dagan pa ta dapat may labuluan kung unsa gyud siya kaayo sa atong kinabuhi. Mahimo nimong mabago ang imong unahuna. Amen. Bahin sa kaayo sa Dios, sugdi karon aron mahugasan ang mga tradisyon og sayop nga magsabot nga nawala sa kamatuoran. Kuha ang imong Biblia, atong kuhaon atong Biblia, ato kining basahon ang atong
i-meditate kung unsa man jud o mamalandong ta sa pulong sa Ginoo, sa Ginoo, o tuguti ang Diyos mismo nga makigstorya kanimo pinaagi sa iyang kaugalingon nga mga pulong nga siya ang Diyos nga nagaayo kanimo. And mga igsunsusiya ang mga kasulatan hibaluwi sa imong kaugalingon nga siya usa ka Diyos sa kaluoy ug sa gugma. Amen. Tanggala ang pagduwa-duwa ug ablihi ang imong kasing-kasing aron madawat nimo ang kamatuoran. Kamatuoran bahin sa atong langitnong Amahan. Amen. Baguha ang imong hunahuna sa kaayo sa Dios, kinira ang butang nga tinuod nga makapalingkawas diha kanimo. Amen. Ikaduha na ang ito para may baluan dyan na ito kung unsa itong kaayo atong Diyos. Mokin ni muto kita na makita na ito ang kaayo sa Diyos. Ato yung tuhuan na atong makita. Tuhuan na ito na makita yun na ito unsa kamaayo ang Diyos. Diyan sa Salmo Kapitulo 27, versikulo 13, hantod sa 14, nagayon. Apan, nagato ako nga masinati ko ang imong kaayo samtang buhi pa ako. Salig ka mo sa Ginoo. Pagpakaligon ka mo o ayo pagkawala o paglaom. Salig lang ka mo sa Ginoo. Amen. Ang gusto nimong masulayan ang kung gusto nimo masulayan ang kaayo sa Dios, kinahanglan nga mutuo ka nga makita nimo ang kaayo sa Dios sa imong kinabuhi. Ug dili nimo makita ang kaayo sa Dios gawas kung mituo ka nga siya usa ka maayo na Dios. Dira sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 17 nagaingon, kay ang tanan nga maayo og hingpit nga gasa nagikan man sa Dios. Amen. Siya mao ang naghimo sa tanang mga sa tanan nga tuwa sa langit nga naghatag og kahayag dinhi sa kalibutan. Ug bisan usab ang ilang kahayag og mabalin ang ilang landong mabalin man ang ilang landong, ang Diyos dili gayod mausab. Amen. Maayo ang Diyos kanatong tanan. Amen. Diyan sa Salmo Kapitulo, Psalm 145 verse 9, nagaingon, Ginoo, maayo ka ngato sa tanan, magahinuhunaon ka sa tanan mong binuhat o nagahunahuna gyud ang Ginoo sa anatong tanan. Amen. Maigson kung magduwa-duwa ka sa kamaayo sa Dios nga iya kining gipakita sa imong kinabuhi, mawadan ka sa kadasig ug muhunong ka sa pagtuo o pagpangalagad. Ayaw jud pagduwa-duwa igson. Hallelujah. Kung mawadan ka sa kadasig ug magduwa-duwa nga ang Dios maayo ug matinud-anon kanimo, mubalin ka sa pagkawalay pagtuo. Ug masirado kani mga igsoon, no? Masirado ang pultahan sa gusto niya nga ihatag nga panalangin diha kanimo. Masirado ang gate of heaven na ihatag nang tanyang panalangin sa imo, nagduwa-duwa man ka, wala na lang. Tunguan ginato ang kaayo sa Dios. Amen. Apan kung may baluan o may baluan nimo nato kung unsa ka usak kung unsa ang giingon sa Biblia bahin sa kaayo sa Dios ug mahagit ka sa pagtuo niini, ang mga butang magsugod sa pagbag-o sa usa katingad-an nga paagi. Ang imong kinabuhi magsugod dayon sa pagtubo sa pagpangalagad. Magsugod jud ang kaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi mga igsoon. Muabot ang panahon na dili lang nimo makita sa Biblia ang kaayo sa Dios, makita kini nimo sa imong palibot sa matag adlaw sa imong kinabuhi. Maski asa kamo tanaw, makita gyud nimo ang makita nato ang kaayo sa Dios. Ang una nga punto may sa magingon, atong usabon atong unahuna may tungod sa pagkamaayo sa Ginoo. Tanggalon nato tong sa tong daan nga pagunahuna nga ang maayo lang ang Ginoo kay siya mo provide sa tanan. Maayo ang Ginoo kay moayo siya. Tinuod na mga igsoon, pero kana mga igsoon atong unahunaon nga maayo ang Ginoo sa tanan gyud. Dili lang kay muhatag siya, yes. Dili lang kay moayo siya. Maayo gyud siya nga Dios kay Ginoo siya na andam mutabang kanatong tanan. Maayo gyud siya nga Dios. Mao na unang apunto, ikaduha nga punto, atong lantawon kun unsa jud og tuhoan sa iyang pagkamaayo. Ato yung tan-awon og lantawon. Ay katulo mang igsoon kani. Dawata ang kaayo sa Dios.
atong usbon huna-huna, lantaw na to kaayo sa Diyos, o atong dawaton kung unsa kaayo ang Diyos. Diyos sa Psalm 84, versikulo 11, nagaingon, kay ikaw, Ginoong Diyos, sama sa adlaw nga nahatag o kahayag, o sa, sa taming shield, taming nga nagapanalipod, nagahatag ka o panalangin o kadungganan. Wala kay gihikaw nga maayong butang sa mga tao nga nagakinabuhi nga mga maligdong. Amen. Kanang maligdong blameless mga igsoon. Hallelujah. Wala siya gitaguan nga maayong butang o gipugngan. Mo nagpasabot atong ang bersikulo nga wala jud siya gipugngan. Ang bersikulo manggo nagaingon nga ang Diyos wala siya nagpugong sa mga butang gikan sa mga nabuhi sumala sa iyang pulong. Wala gayud. No? Sa higayon nga nabago ang imong unahuna og nagtuo nga makita nimo ang kaayo sa Diyos, ang habilin nga nalang nga imong buhaton mga igsoon ang pagdawat sa kaayo sa Diyos. Andam naman din siya muhatag. Dili niya niya ikahikaw. Dili niya ikadalo. O wala niya gi-withhold ba? Ihatag yun niya kanatong tanan. Ang atong angay buhaton mga igsoon, kay musunod o mudawat pinaagi sa pagtuo, willing to obey or receive by faith. Amen. Ngano ang pipila ka mga tao adunay kalisod sa pagdawat gikan sa Diyos? Tungod kay wala sila hingpit nga pagsabot sa kaayo sa Diyos. Kini ang pundasyon, usa sa pundasyon sa atong pagsalig kaniya nga kailangan yun nato tuhuan. Tingali dugay na ta na mga magtotoo sa atong buhing Diyos. Og nasayod na kita kung unsa ka maayo ang Diyos. Karon ang tama nga panahon na atong kanang isangyaw o sa uban kung unsa ka maayo ang Ginoo. Ato na dawat ang kamaayo sa Diyos na isama sa panalangin. Amen. Diba? Share your blessing. Ato usab i-share sa uban ang atong nadawat na kaayo sa Diyos. Amen. Hallelujah. Ang Diyos kanunay andam nga ibubo o ihatag iyang kaayo diha kanatong tanan. Wala siya'y pinalabi sa mga tao. Amen. Apan, ang pipila ka mga tao adunay daghang kapasidad nga madawat ang iyang kaayo kana tungod kay labi nila nga giandam o giandaman yun nila kini mga igsoon na mudawat sila, nagtuo sila sa iyang pulong o ilang gikinabuhi ang pulong sa Diyos. Mga igsoon, ato po kanang buhaton sama sa uban na mutuo kita o ato ikinabuhi ang pulong sa Diyos. Mutuoan yun natong Ginoo. Misan kinsa mahimo usa ka tigtawat sa iyang kaayo, misan kinsa o kitang tanan, makadawat kong magapabilin kitang matinud-anon diha kaniya. Ang atong ang gikinahanglan ra mao ang pagpadayon gikan sa pagtuo ngadto sa pagtuo. Faith by faith. Kailangan mo padayon ta faith by faith. Ang pagmamati sa pulong, pagsalig sa pulong, pagsulti sa pulong, pagbuhat sa pulong, hallelujah, sa mataglakang sa atong kinabuhi, ang pagbago sa imong kaisipan o hunahuna, pagtuo, pagdawat, ang kinahanglan nato aron makatilaw o makasulay o makasinati sa kaayo sa Diyos sa matagbahin sa atong kinabuhi. Amen. Panahon na mga igsoon na nga hunungon na lang ang pagtanaw sa uban nga nalipay sa iyang kaayo. Nalipay sa kaayo sa Diyos o magsugod sa pagsinati niini alang sa atong kaugalingon. Amen. Mato mga igsoon, nasayod ta maayo ang Ginoo. Tuang yun nato na. Atong ikinabuhi kay andam yun siya, mutabang liha ka nato. O dili yun siya, mubiya ka natong tanan. Hallelujah. Thank you Lord. Salamat sa pulong na mong nadawat. Mag-aapo kita. Langit no na mo nga buhi nga Diyos, dagan salamat sa imong pagkamaayo sa mong kinabuhi. Tinuod yun ka nga maayo Ginoo. Dili yun ka mubiya. Maayo ka si mong mga katawan. Tuunang panahon si mong mga propita. Amen karon nga panahon Ginoong Diyos. Maayo ka si mong mga katawan. Labi na katong nagakinabuhi si mong pulong. Nagatuo diya ka nimo. Taliwala sa mong kalisdanan o Diyos. Mutuog yapon kami nga maayo ka nga Ginoo. Kay taliwala sa kalisdanan,
ikaw o Diyos, ikaw o Diyos, hallelujah, mamuhat yun ka o maayos sa mong kinabuhi. Muna, Ginoo, mapasalamaton kaming tanan tungod ikaw among Diyos, Diyos sa gugma, Diyos na maayo, Diyos sa grasya. Hallelujah. Kami o Lord, nagalaom judya si Muha o God, kanunay. Sa mga taglakaw, sa mong pagabuhaton, Ginoo, sa mong buhat, sa mong mga kamot, Lord, ikaw magapanalangin ining tanan. Lord, panalangin mo mga katawhan o Diyos, ibuubuoy mo panalangin silang kinabuhi. Sa physical man nga bahin, sa financial, sa tanan o Lord, unsa man ang gina-desire, nakita man nimong tanan, Lord, kung unsang nasa mong kasing-kasing, imo kuning susihon o makita nimo unsa mong mga kinahanglan. Salamat Ginoo og tabangi mi na maging matinud-anon pagyud sa pagpangalagad diha kanimo og maging tinud-anay gyud mi Ginoo Dios sa mong pagsimba diha kanimo. Sa kami nagalipay og nagapasalamat imo ang dungog ug gimaya sa ngalan ni Ginoo Hesus. Amen og amen. Hallelujah. Dagang salamat og maayong gabi kanatong tanan. God bless.